to si Kristo igsoon, diha sa danog bagong tugon. Kay siyang away kahibalo sa Biblia, kang Kristo wala siya makaila. Sa pagbasag pagpaminaw sa iyang pulong, kasing-kasing nga naluyag na bugnaw. Iyang initunog dasigon, pagtuo sa Dios pagabuhiyon. Saktong dalan natong matultulan, ating guhaon ang himaya nga iandam. Mao nga kapait kabug aton kalisdanan,